sanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw baya kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang mga shingles mahimo kini nga hinungdan sa pipila ka mga epekto. Ang postherpetic neuralgia, pagkawala sa pananaw, mga problema sa neurological, mga impeksyon sa panit, ug nagbalik-balik ba ang mga shingles. Usa sa mga sayop nga pagtuo kabahin sa sakit mao ang sakit mahimong mahitabo kausara. Adunay mga yugto niining maong klase nga sakit. Gika explicar kini sa tulo ka yugto sumala sa pag-uswag ug nagkalain-lain nga mga sintomas sa matag yugto. Ang unang yugto mao ang prodromal. Ang mga sintomas niini mao pagpanakit sa ulo, kasakit ug pagdilaab nga pagbati sa gamay nga mga patsa sa usa ka bahin sa lawas o sa nitibuok nga lawas. Kahuyang, ang photophobia, ang photosensitivity. Ang stage 2 mao kini acute stage. Sa ikaduhang hugna ang mahait nga hugna nga gitawag ang dermatomal rashes mahitabo. Ang mga paltos nga puno sa fluids nga daling mubuto. Pula nga mga samad, rash nga nagtabon sa usa ka kilid sa punuan o rash sa naong ug dalunggan. Ang ingon nga mga rashes mahimong hinungdan sa grabe nga pagpangatol, hilanat, katugnaw, labad sa ulo, kakapoy ug uban pang sintomas sama sa kasakit. Ang mga shingles usab katulong yugto niini sa sakit. Dili mahitabo sa tanan. Kini mahinungdan sa mga komplikasyon sama sa rashes sa mata o postherpetic neuralgia, usa ka kondisyon nga makaapekto sa nerve fibers ug panit. Ang pagkawala sa pandungog, grabe nga kasakit sa usa ka dunggan, pagkalipong o pagkawa sa lami sa dila nga diin mahimong mga timailhan sa Ramsay-Hunt syndrome. Tungod usab sunod-sunod nga mga impeksyon sa bakterya ug nganong mahitabo man ang mga shingles. Kini tungod sa Bacillus-Zoster virus. Ang sa mga virus usab nga hinungdan sa chickenpox. Base usab sa pagtuon, ang mga hinungdan sa shingles wala mailhi bisan pa gituuhan nga kini tungod sa pagkunhod sa resistensya sa mga impeksyon samtang kita nagkaedad. Dugang pang mga health tips ang atong pagasayron sa pagbalik sa tuang programa. EXL Makabuhay Plus Health and Wellness for God's Glory. Hana Grace Joy Landero Lingco, 29 years old, Purok Malakas, General Santos City. Usa ka optometrist as a doctor, asawa, mama, ate, church worker ug worship leader, dili lalim. Muabot ang kakapoy sa lawas. One time, naglisod kog tulog tungod sa daghan buluhaton ug gipang huna-huna. Sukad sa pag-inom nako og EXL Makabuhay Plus, I can easily sleep pag mata nako sa buntag, gaan ug kondisyon ng akong lawas. Salamat EXL Makabuhay Plus. Mas inspired og happy ko mo trabaho, moatiman sa akong pamilya, labaw sa tanan ang magpagamit sa Ginoo. Makabuhay! Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Salubungin ang sigla, ang makulay mong buhay, punuin mo ng siyaha, kasamang makabuhay. EXL Life and Herbs Nutraceutical. Makabuhay, masigana, malusog at makulay ang ating buhay. Ito ang buhay, pagpapalang lubos sa atin ng may kapal sa ating buhay. Halina't magmakabuhay. Mga kamakabuhay pa rin kamo nagpaminaw din sa ato ang programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Kini sa gihapon si Ate Ging inyong makauban para sa health tips for the day. Ang shingles usa ka viral infection nga hinungdan sa parehong virus nga naghatod sa chickenpox. Kini mamahimong maghatag og mga sintomas sama sa grabing pagpangatol, pagpanghubag o pagpantal-pantal sa pamani.
Og nasayod ba kamo nga adunay mga pwedeng himuon aron nga matambalan ang shingles diha sa atong panimalay ug aron nga mapadali usab ang pag-ayo niini. Ang paggamit ng mga herbal essential oils dugay na usab nga ginagamit nga pangtambal sa skin conditions. Aduna kini mga essential oils nga makatabang nga maibanan usab ang pagpangatol ug mapaayo ang kondisyon sa atuang pamanit. Sama na lamang sa chamomile essential oil nga adunay anti-inflammatory ug antibacterial properties mao nga mapaayo ang mga samad-samad ug pressure sore sa pinaagi kini sa pagsuporta sa skin cell regeneration. Ang eucalyptus oil aduna usay anti-inflammatory properties ug mamahimong mapapaspas nga mapaayo ang ulcers sa cancer patients. Ug lakip na usab ang tea tree oil dunay anti-inflammatory ug antibacterial nga properties nga mamahimong makatabang sa pag-ayo sa mga samad. Makaiban ba sa risko sa impeksyon ang paglimpyo adlaw-adlaw sa mga paltos? Pwede kang mag-shower o bugnaw nga tubig aron nga ginhawa usab ang imuhang pamanit. Ug mas labing maayo kung aduna kay EXL Makabuhay Plus dietary supplement kada adlaw nga imuhang pagatumaron tungod kay kini adunay essential nga mga sangkap nga makatabang aron nga makabaton ka og himsog nga panlawas sama sa makabuhay, ashitaba o lakip na ang neem, guyabano, turmeric, luya, ahos ug lakip na usab ang vitamin C sodium ascorbate nga importante nga pampalig-on sa resistensya ug immune system. Adunay antioxidant nga motanggal sa mga free radicals sa atong kalawasan. Magpalig-on usab kini sa kahimsog sa atuang pamanit, buhok ug mga kuko. Pampalig-on sa mga kaunuran ug lakip na sa tuang mga kabukugan. Makatabang usab sa produksyon sa collagen, magpaubos sa peligro sa mga sakit sa kasing-kasing uban pang mga kondisyon sa tuang panlawas. Ang EXL Makabuhay Plus dietary capsule adunay vitamin C sodium ascorbate di lang kana kundi uban pa ang 17 powerful, potent and effective active ingredients nga maoy makatabang aron nga makabaton og himsog nga panlawas. Dili lamang kana, sulay usab ang EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend gagama sa native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, turmeric, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava o rose hip. Duna usay brown sugar ug non-dairy creamer nga puno kini sa mga bitamina, minerales, protein ug fiber alang sa limpyo ug himsog nga digestive system, kini vegan ug gluten free. Ug sulay usab ang EXL All-in-One Skincare Oil alang sa himsog nga pamanit. Kana ang naglangkob sa atong mga programa karong adlaw. Hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Kung aduna mo'y mga pangutana bahin sa itong mga produkto, mamahimong tawagan ang 0917-728-1434. Kini si Ate Ging mo ingon kaninyo, daghang salamat, makabuhay nga adlaw o pabiling magpakahimsog sa ato ang panlawas. Inigmata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay. Makagwapa, makagwapo, makabuhay. Makadasig, makaaptik, makabuhay. Radyo natin. Tumigil, muling tumingin,